malapit na pong masunog. Live drive? Akong gipawang kay na-infect ng classmate. Uy, About sa school. Nagipawang kay. Sugod na buhat. Dabro eh. napay limonsito daw. Yan guys, luto na po yung isa, no? Yes. With kuya. Pero mo sa ilod na abot. Karo kayong presyo Yung kay. mag-chat na ang kuha. Bila ko kay Beth kaniya dahil. Dili, uy, alam mo, good tigol naman, good 6 years old. Nga, malingan lang din siya, basta mag-learn ko. Mana yung isda niyo? Oh. Dito ni sa pikas, dili na mo. Regipon. Di kan yun sa kuan do sa dagat di ba pag mga nagatay o Danaw. dili amo ara yun. Asa. Mo maka-presko jud. No, presko ka. Diferensya lagi ba palit ka sa kanang oh. Kinaw pa kayo. Ang ending kay ma-discourage. Step. Grabe siya, nanaro, drakawan, tulungan to. Yung kumagapan. Ayan, malapit na maluto po yung aming Pababan inihaw, ko no? ba? Usa isda agani kya? Tulingan siguro, no? Dili nilagparo, no? Nagparang ba? Ang tulingan mas nindot siya ihawon. Ang lagpad is sa tinula. Sharp mo na. Tinula. Lang baby na feel. Pakapin ay. Kira? Pakapin. Oh, pagkapin Yes, pakapin yun. Tulingan, sa mo nito? Oo. Tulingan. Ni kumadag ko na gina siya mo na siya. Kamo na yung ngit eh. Ako ka katong tangigi. Tangigi o katong kuan katong barilis. Oh. Mudag ko sa mudag ko na siya. Barilis. Ay agbay uy. Masking. Actually, where ang mask kadahan kay kantin mo ingon nga. Mga antini mo, no? Yay. Digit clip lagi. Okay, may mo diha. Ano color? Asi Marvin Sana all. Asi gusto niya ma-post. Sa ana lagot. Surely. Nag-iyo kami ngayon ha. May mo diha. Sa tulingan bro. Tulingan, oh. Fresh po talaga yan. Galing yan sa dagat, no? Fresh from the sea. Oo. Bagong kuha po yan, guys. Tingnan nyo yung kanyang balat, di ba? Puma ko sa mo stand gang kay mag-live ko. Asa mo stand? Tusol. Wala. Kuan pa kayo siya. Fresh ko niya, bro. Inilan yun mo kay bantay ka ng palit kag isda, di ba? Yung panit, laina, yung mata. Lubog. Lubog. Klaro gyud. Umay kayo ni. Pwede mo niya makilaw nga klase sa isda. Kilaw niya. Kano? Kilaw ni. Katong gagmayon lang. Gagmayon na, bro. Lami kini. Tinuhon, bro. Pero uban madlok ani kay Oh, malanag. lami kini kuan. Wala man gud, bro. Pwede ba sa kilaw? Kanang unuron man gud si aw, duguon. Dugo. Bawal ang mga high blood ang duguon man gud. Busay sa unadong ba? Kuan sa kiyaw. Oh. Dinani slice tapos Ato pa sa loud. Na. yan no Sa lang siya laod bro. Yung laman ito Tuslo. suka na may mga Ditsura. kanako. Na. Pero Fresh lagi. ang uban mahadlok mo kuan ani kay tulingan. Mga Makalanag. kalanag man gud na magay dugo gud. Ang dugo niya, bro. klase niya og kanang madubok na kayo katog. Oo, kani. Tinapa man, pwede sa tinapa para di kayo mo. Sa dinaw. Mo man Para isda. sigurado ikog bro. Ang ikog bro tanggalon. Oh, May upat ni kakuan. ibton to. Oh, marugat niya dara. Ibton. Aron mo tino kadagkuan. Lanag mo. Lanag. Sweet to me, bro. Bye-bye. Diba mo papa na Oh, managat sa maligya sa isda. Ya, kami sa dito, kami Reggie. Ang trabaho sa garan dito mga managat ba. Na please mas sa pamaligyan ko isda sa una bro. no. Ara ko sa Di man ka mangumpra, bro. dere sa kuan sa Tabulan. Oh, nahan Tabulan ba? Tuburan. Luyang. Luyang kapangumpra ko nya ngadto sad sa usa gito tong may taytayan dito. Good. Padung na awasan to mihiyo na. Hi everyone. Sa badek. To kana. Live ka. Okay, Ayan, it's the cooking show.
by Teps Mayu. Yes, hello po. I'm Yungit Vlog. Yes. Yan o. Fresh na isda. Yes, Yung niluluto very namin. fresh. Inihaw po. Tulingan at saka lagparon. Yes. Wow. Oh. Yun, See? binaliktad na po. Maria. Hello. Anton Rosales. Hello. Hello po. Maria. So good. Jennifer Gabito. Hi, Bex and Bugid Squad Boys. With Kuya RJ Bibs po yung nagsasain. Kuya RJ Bibs. RJ Bibs po yan. Tulingan lang. Pakimain kayo ng itlog. Patay na po, halin dito bro. Ayan, tulingan. Oh. Nakasos na ka. Ano so paano? Wala pa, pati-patis. Nagpalit pa? O pa? Palit pa? Magkuha na ta. Hello daw sa mga Bro, single dyan. bro. Yungit and Nay, Jerry. patis. Suka sa Mga auntie na mga single na pamangkin. Hello po. para sus. Sus ba? Para ano naman, desperado na dyan. Mayo 4. Okay naman kinilaw. Luto ng kinilaw. Dito hapit na. Gimantikaan. Oh. Kay di ganan si Vicky. Requested by Vicky Cameron. Yes. Oo, ang tilapia. Please. Namnis lubid. Hello po. Namnis lubid. Hello po sa mga viewers. Hello sa mga ka-viewers. Ka-viewers. Vicky Cameron. Supportahan din niyo po kami. Na hindi pa po Pag-subscribe and follow sa aming mga page. page. Oo. No? Please sana, no? Kahit yung Facebook page. Page na lang. Oo. Ma-reach nila yung 10K followers. Yes, na-reach ko na po yung 10K followers. Yes. Yan. Sila na yung followers ni Teps Mayu. Running 11. May ka diha ulit. So monetize mo ha. 11, 10-7. No, 10-7 na. Oh. Approve na yun. Dali na kay Kier. Application, bro. Oh, ang inihintay ko na lang po is yung in review na lang sa yung ads. Paglagay ng ads. Review. Kasi i-review po kasi yan ng Facebook kung mga after mga pila ka days pa. 700 pesos na no? 1,000 stars? Oo, kaltasan na sa Facebook. Eh, may ka diha. Congratulations. Yes, thank you po. Eps Mio, congratulations. Maraming salamat po. Kasi monetize na po yung page niya. Okay naman niya. Ako nagituyo kay para manaanan ako. Mayu. Congrats, Teps Mio. Idol Teps Mio. Idol Teps Mayu and there we have Marino, Homeboy, at saka si Marvin. Dito po kami ngayon sa bahay namin, guys. And also, Jungjung Lifestyle. Oh. Guys, ayan. Sa mga nagtanong po, we are here po sa bahay ni Marvin the Roader. Magkuha ako sauce na Sa United po ulit. Nya, bro Marino. Ano pa nag-adobe kino? Wala pa. So yun po, malapit na po masunog. live drive. Ako hindi pa ako kayo. Na-in-check ng classmate. Uy. About sa school. Hindi pa ako kayo. Sugo na buwata. Dabro eh. Napay limoncito daw? Ha? Napakunoy? Ay, Marino. Yan guys, luto na po yung isa, no? Yes. With Kuya RJ Bibs, guys. Yan, no? Thank you po, thank you. Supportahan din natin si Kuya, Please guys. pag-support po. Sa kanya Facebook page at saka sa YouTube channel niya. Subscribe and follow po, RJ Bibs. Kinidong, samne. Taong last na kasi gatawa, ang luy ato niya. Tatauran kami. Tataran ka na sa isa. Oo. Sige, sige. Oh. Silup. Garding suwil ba? Yes, yung bago dito promise. Ay siwol tong taxi siwol siguro dili ato ka daw. Kumaligaw sa dili lang. Kaya na-let layat lang. Ugmano ay kay bagyo sunod. Mag-GCQ na, mag-ECQ balik. Maglungag ko daag, ang sa kaldero daag dito. So ayan guys, malapit na. Gipritom ka itong tilapia. Napaman di ako? Paman. Ano na dati? Oh. Tilapia ba? Palagi na. Ito ni. Okay na kaya? Yan, thank you. Yan, luto na po. Ito na po din lahat. Asam ni butang. Ito lang sa lamisa, bro.
Table 1. Table 1. Dong, wala na isip ba iba dong? Macam ni Index, Preto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.